2:01 sa atong oras. At istingan na nato na yung naka-standby sa cellphone, yung nanawang. Karong oras na ni, medyo gloomy ang, bro, kaulan nun. Trip kay si Tina ganina ba? Ito bag ha, unsaon pagwala sa move on. Okay, nakalinya karon sa atong telepono. Sistingan nato ni, hello? Hello, Hi Langga! Kumusta na? Kinsa ni? Kina kuya. Si? Kina. Unsa Tina gihapon? Yes. Tina gihapon ang pangalan? Oo. Uy, Ginoo ko kadagan bay Tina ron. Pilay dan nimo Langga mo nagbata mamang kayo ka paminawon. 18 kuya. Uy, Ginoo ko. Ang usa ka 18 years old nagproblema na sa gugma? Yes kuya. Unsay problema nimo Langga? Ay, nakauyab ka rin kaya. Tapos kanang akong ex, nibalik siya. Kasi lang. So kibali na kay bagong uyabron. Oo. Pila na ka years? Ay, kuan pa kuya. 3 months pa. 3 months pa. Tapos, ang imong ex karon, Makigbalik siya sa kuha. unsa day rason nung nagbulag mo sa imong ex? Siya man nakigbulag kuya kay nakakita siya glain. Da, Mirisi. So, nasakitan ka atong nga time. Oo kuya kay kuan. In love dito siya. Giyon siya niya pagsulti sa imo nga na siya ilain. Nasapna nimo o niamin siya sa imo ha? Wala kuya. Sa iyarang kasin. Nanawag siya sa iyang kasin kuya. Nakigistorya siya sa ako. Nasuko man siya kay atong kuan nag-text-text pud mi siyang bago na uyab. Ay? So, pabalo. Wa ka balo nga uyab to niya? Isa, naglabad akong ulo. Okay. So, niamin din siya sa imo ha, nga na siya bag-o, ana. O ni ana natingala ko kay nasuko siya. Ah. Ni ana din siya nga ay kay sa kuha uyab ang guna ko to imong ka-text. Lalala, guwapo kay sa diya! Oh, di siyempre nasakitan ka, move on. So, nanay nang uyab nimo. So, nanay kay bag-o. So, Yes, 3 kuya. months na mo aning bag-o nimo. Oh, so unsay pangutana karon nimo kang tita B? Kanang makigbalik magud akong ex kuya. Tapos kanang di po ko gusto nga masakitan akong present karon. In love ang gud gyapon ko sa akong ex. Okay. Oh no! Unsay naa sa imong ex nga gipasakita naman ka, gialisda naman ka, o gantod karon napamangyapan nimong love nimo. Dako? No, first love ang gud ako siya kuya. Wala sa lugar na sa first love. Na may second, apoy third. Sa lugar ang nasa first love. Kajot lang, nakuraw ba ang sabaw? Wala kuya. Gwapo kay ni siya, gwapo, sikat sa inyong lugar. Dancer, banda, varsity. Na actually kuya, dabi kay siya kabugoy. Ambot sa akong nakita niya. Ah, so ikaw mismo wasag ka kasabot. Oh, Unsay mong nainlaban sa iya ha? wala. Amang kadapit na nawag ron sa inyong balay? Oo. Nakay nakita ang mga kabilya nga nigawas sa inyong balay na yung mga nagsiwin? Nakay nakita nga kabilya diha? Wala man. Lansang. Or anything hait. Anay lansang? Iparok ang imong ulo anto sa mugawas imong utok. Ano nga nguyab man sag ka? So meaning to say, kung para nimong mobalin na digay pong sa eng, anong imong po ning gisugot ni nga di pa maday nga anak ka bag... Oh, mo lagi ka ba? Ayaw ko butang mo! Ano imong gi... Yan, nawala tuloy. Jeward na. Yung mga tao talaga. Okay, balik na sa... Diyan lang mag-play sa kong song, B. Naglabad akong ulo ni mo, day, ha? Diyan lang yung ka, last ng yung ka. Okay. Want to play this song. Diyan lang. Relax lang mo day, mga koan. Gusto kani akong kaning Neo Colors akong i-play original. Tuloy pa rin. Bisang gidaog-daog na. Tuloy pa rin. Basig yung ingon, pag inakong ibunal imong ulo, basig yung tuog ibunal. Mara na putol na nun ang tawag. 206. Here's Neo Colors. Song Tuloy Pa Rin. Gloomy afternoon, murag kaulan nun sa gawas. Karabagay po ng Tita B Show.
Just in case na miss ninyo nga show, bisita lang mo sa akong YouTube channel. Ako nang i-post dito. O, testing na tag isa ka cellphone. Okay. Halo! Naibahong! Hi, good po. Hi! Good afternoon! Naibahong! Wala lagi. Kinsa man ni? Si Jenny Kabungtan, dahil ni... Da, kompleto yun with full name. Okay, kajot lang ha. Asa ka dapit nanawag? Cellphone lang. Lagi adapit inyong lugar. Di sa Medina, Misamis Oriental. Layo! Ano na ba ugma sa kuan? Duka. Awan, uy. Ugma. Sabado man ugma, di ba? Sorry, di ka. Wait. Kajot lang, pakipatay sa imong radyo diha. Kanang sa cellphone lang paminaw para dili ta mag-echo. Okay po. Pakipalong sa kajot. Okay. Okay na. Ayan, very good. Very good, children. Unsay problema? Say name ni mo galing si? Jenny. Unsay problema ni Jenny nga? Pila edad? 16. Hoy! Kamong mga 16 pagpuyo na mo pag-eskwela mo tarong. Charot lang. Unsa ning 16? Unsa na year ni? Fourth year? Ay, senior high. Ha? Senior high ba ni dili? Yes. Senior high. Unsay problema sa senior high? Kuan mong good ka na. Akong kuan ba, family. Akong problema. Ang imong problema imong pamilya. Oo. Ngano man ang inyong negosyo tigpayuhot. Ano mong good ka na kuan. Akong papa ba, kaya feeling gid na ako. Kaya pa siya feeling sa akong mama. Hoy! Diyan lang. So nagbulag na ang imong mamagpapa. Oo, dugay ra. Tapos, unsa may ilang communication? Kuan, karon pa sila nagbalik og communicate pag-graduate na ako. Da. So sa may problema nato karon diri? Ang problema mang gud na ako kay kuan ba nang akong mama kay murag na pang si feelings pa sa akong papa di aglibog ko bagi basi magbalik sila ba unsay feelings. Anong mahimo man problema kung magbalik sila? Di ba dapat happy family? Dili. Ni kuan mang gud ka nang minyo naman gud akong papa good. Amin yun nasasalain. Oo. Sko po muna ni Ron. Walang advice ba kanang kung mahitabo ni kanang okay na ba ka ha? Kadjut lang, ang problema mo gud ani kay problema mo gud ni sa imong ang imong pangutana karon sa imong self, your question is okay lang ba ka? O nangutana ka sa akong opinion kung okay ra ba ka nga magbalik sila? Oo. Well, number one, let's go back to the fact that your father now is married na sa lain. Oo. Kani nga giingon imong mama mo gini imong biological mother. Yes. To be honest, ikaw happy kung for example wala isangit imong papa, kung magbalik sila, ma-happy ba ka? Happy man ko pero basin sa ako lang ba makasakit ko sa laing tao. Ngano di? Unsa di? Wala ba problema karon ng imong papa o ang iyang current nga karelasyon karon? Wala man po wala man kabalo ang iyang kuan. Aman dapit niyang asawa di ay. Nara sa ilong balay. Paano hindi niya nalalaman? Ngano di? Naggasikreto o kita ang imong mama o imong papa? Ay dili man yung gusto dito o kita nga nang communication lang ba. Sige, tagay daw kog example nga ngano nakaingon ka nga napay feelings imong mama or imong papa. Kay katumugong kuan time nga nagtawag-tawag sila ba kay ako magong papa kay agsin topic dito na agingon din nga pero love pagid ko nimo ingana bitaw na agkalain si daya ko kay namin yun nabaya siya. Pero wait. So agkalain sa Gabriel Mingon. So meaning to say dili gyapon ka partially happy if ever magbalik isa sa imong original mama. Mo gani nga mga ikog advice kung kuan ba okay ra ba. Kasi listen man gani like for example moingon karon nga okay ra man na kay sa wait. So kung moingon ka nga nagminyo imong papa, so meaning to say legally
nagbulag na sila sa imong mama nga original. Dili kay nasadaan naman gud akong mama. Tapos ikaw karon nag-uban ka ning imong kibali nakas nag-uban sa imong stepmom ana. Dili naguban ko sa akong lulag lulo. Lulag lolo lang. So Oo. pero wala ka nag-uban sa imong papa karon og sa iyang bagong asawa. Wala. So ikaw karon mo na-confuse burag ikaw karon mo kalibog kung base kung sa may tabo. Ako yung kanang maglibog lagi ko sa may tabo or matunguan ba makurat. Alam mo sa tinuod na ilang na naman sila sa mga dagkong na naman sila sa mga saktong edad no. Oo. Ang imo lang ani was ikaw mo kabalaka kung base kung sa may tabo just in case na makabalo ang kuan. Medyo to be honest, medyo magubot yun na kay kung sa imong giingon married naman siya karon, di ba? Oo. Tapos makibagbalik na po siya dito, medyo gubot yun na. Talabi na ko ang dating wa pag nakabalo ang current karon. Medyo kung nangutana ka sa ako nga basin magubot na, dakong posibilidad yun nga gubot na. But you know, baka maybe lang naman ang imong papa baka nag-joke around lang. Sometimes, you know, pwede man siya maingon nga, ex na guna niya, love pagyapong ko nimo. Kahit sasabihin niya, oo, nainlove pagyapong sa imo, but you know, dawat nila ang kamatuoran that, you know, they're already separated. Tungod lang sa imong edad karon parang, wala, si papa o, kumikiringking na san o. Action na po diskarte kang mama o, ikaw medyo kakabalaka ka, but you know, mo nang gingon nga, let's see, pag medyo kung makatabok na ta sa tulay mo, for now, mintas wala pa nagkakaitabo, wag itay mabuhat kung dili magulat kung sa'y posible maitabo. Kasi baka naman nag-joke lang to imong papa or posible niya yan ang gibuhat. So pwede man good that they will say na, you know, yeah, I have still feelings for you. Ako po, napakuloy feelings nimo pero dawato na natong kamatuoran nga ikaw banaha ka na nakiasawa. Okay, kuya. Well, pautan ni mo papa from time to time pa sa mampa tinud anay ba na imuhang gusto ba gyud ka anay ba ginang gusto ka makipagbalik ni mama ana Dili mo ko pakachimpo kuya kanang gud iyang kuan, iyang asawa. Why, Every time din. nga magistorya mi. or imong mama close pa ba mo sa imong mama Close gamay. o yan pwede nimo to na ma imong mama karon wala na minyo Wala na lang siya Ah. kalibin. Ay. Virgin siya ugma. dili sa minyo pero na po'y kalib-in Oh, ay so wala na happy na pala sila sa kanilang mga sarili dili man na pa akong mama kay dili man siya ugmaan gani ang kalibin. ay ano ba to ilang problema ikaw ang nagpasan ay Oo, gali na nga dili ko so mahilig ganahan. din imong mama og KFC finger licking good Diyos ko, Maris. Alam mo, Langga, it's like this. I know na sila sa saktong edad. And ang problema ani kay kumaon kay istorya, dili man ni lahi man ilang problema, lahi pud imuha. Ikaw lang I understand because medyo nag-worry ka kay basin niya ingana magkagubot, no, right? But you know, na sila sa saktong pang-edad. Tapos if ever what happened, kabro na po sila unsay mahitabong consequence sa ilang mga gapangbuhaton. Alright? So, Okay. para sa kuha, it's okay to worry, pero wag masyadong too much because at the end of the day, wala man kay control sa ilang mga feelings. If they will push through nga magbalik sila because they will realize that they still love each other, then what tayo mabuhat? Di ba? Mausad lagi. Ikaw, iguro man sa kamutan na, okay? Di man sa nimon sila makasal. Kamu ba? Kamu ga, kuan mo, away mo, takaro mo, balik-balik na sad mo. Liso man sa kay ingana mo, yaw-yaw kasi mong ginikanan. Di ba? Okay. So I'm sure na sila sa saktong edad. And maybe kung ikaw makaistorya sa ilaha, pwede nimo i-text or isulta tansan din you ask them. Ma sa magyud mo ha, kamo maha na dunggan ta mong ama ha. So magyud ni papa na chance o wala or something. Just lang ikaw medyo na lang kay peace of mind. Okay, thank you po. All right? How old are you? Okay. 16. Team. Diyos ko, Mario Sip, 16 years old na yung gana. Kuya, Sige, larga. ay agreed lang day ko sa akuan nga nang akong papa nga si Barcelona. Tapos Greet ang diri papa. sa akuan. Gracias. Tanan nga taga Medina nga namin sa MOR. Bulabong na nilong igigreet na siya karon mo din nga pasabot na papa. Kaso gali makita nimo sila nga lips to lips or na something gibuhat.
Pa-blind-blind lang din ka. Kinsa ko, amnesia din kagalit, ha? Okay, kinsa ko, anak din, ha? Okay. Okay. Nice lang ga, bye! Diyos ko, Marius. Pero ang ganda rin ng story, ano? So, nagbulag, takaroon nagkakadunggan yung ga-action na punog ka to. Say, kabalo na kaning mga gore, basi na pamisyo-misyo, basi lahi lang ang gusto na na-miss. Kasi pagsasabing I miss you, ha? Na I miss you nga sa care, na I miss you nga sa services. I miss you sa mga butang nga gipanghatag. So there are different kinds of I miss you. Now you know.